Wow, ang ganda mong lalaki. Ayaw, Col! Sana Okay na ba kaya ning dalan ako para sa iya ha? Tayong pamrog naman di kulang. Wag. Para. Mga iglas ba? Pero makakuha na jugog isa sa ilaha, okay na. Dapat di ko malit kay karon tong adlaw atong operasyon dakop ni Mr. Lim. Uy, Okay na guro ni sa iya ha? yate speaking of Mr. Lim, si Mr. Lim magyud niyo. Ani Max gitirahan niyang kanding ni kapitan. Kanding na po mong tirada ha. Uy, kaysa. Nakulangan na lagi nag-anak akong kanding diya ah. Paminan ako murag okay naman yung regalo na kong dala. Kanding para sa iya ha og manibuki. Bahalag sinsilyo basta kay kwarta. Karon magpaabot na lang ko kung sa siya maabot diri ah. Tanong, Kap! Isa, duha, Kap! tulo. Uy, ang bataan ni mo kahit mo kasulpot ya ah. Kaoy, Ya, unsa na may balita ninyo kang Mr. Lim? kabantay kasi mong kanding. Oh, Ipa, di ba nakulangan na? ganing gihap na ako kay paminaw na ako nakulangan ni kisa ba? Ako nakita sa akong duha ka matakap. Si Mr. Lim, katong gamay nga kanding, iyang gi sungay. Sure ka? Oh, iyang gikuha. Nagidala nga ka ng murag bulak. Unya, asa mo to paingon ron? Sure ko, Kap. Walay lang atuan si Mr. Lim, kundi katong chika nga mangho di Jeffrey. Sure ka na? Sure kayo. Yang asam na to na makita. Ito, padulong sa ilaha karon. Ah, isa, magdala po siguro tag-kauban no? Pwede, kay iglas biya kito. Tanod. Tanod nimo. Tama. Og si Jeffrey. Oh, tara. Dito. Kap! Ila mo kuha niyo. Ano tunini mo? Ay, oh. Doy, wa kay trabaho diha. Wala kay Kap, pinagilamilam ra kus manok. Buhi na imong manok. Uban sa mua kay natin punon. Tara. Hay. Kadaghan na gyud sa akong mga manok ba. Tama na gyud ni. May ganina ka. Imong mangusiklay na sa inyo haron? Oh, nasa kwarto ano ba? Napa sa kwarto. Ko kaganina pa bago pa kay ni surdo. Tama pre. Uban na lang sa mua. Si Mr. Lim padulong na diri ah. Sugato na to siya. Tara. Mo na gini time ba para makabalos ko sa imuha. Mangita, di ko pa maagi magkita, may balik ba? Di ko musugod di ba magkita, otro? Matay sa bayan niya eh. Taod-taod sa baa po ning kandingan ni Dugay biya kayo siya. Tuwa ni nagkanaas. May drisa kami ha kaya tuon sa nako ni siya. Nagagid siya. Hindi ka buy kulot. Yati yan kuya. Asa man ka? Kinsa mo kakon? Ako ang tanod nga mo bantay nimo nga gisog ko sa imong kuya. Balik dire. Ayokon, babuhi ko ba? Balik dire. Oy, asa man ka? Kap! Bantog di ka madakpang kagwanga ka kay nari kay kambal ha?
Ako naman isa ba? Magdungan pigo mo istorya. Hoy, parang ilay. Wa man kaning ingon nga duha na ni sila. Si paring Ray. Asa man ka? Asa ka? Ayaw na lagigdagan kay madakpan nagapong ka. Asa naman ka mo agi ron? Asa naman mo ka-uptik? Asa naman mo markings? Gusto ba nga nasa kong kilid-kilid? Sa likod, wa dyan ni dalan diri. Di araday kang kuliraha ka, nadakpan na gyud ka namo si kag pangaut og manok. Ayaw pa ni ihar. Kay natay human rights diri ah. Human rights. Daghan na kay perwisyo sa ako akap kun disem niya bunala ni karon. Dong simple, ayaw. Ayaw, di mahimo na ka kay kaning tawanan daghan na kay perwisyo sa ako ah. Ang ni bunala ni karon.